O mga idol mo adto bis vulcanizing itrabuan ni Migo Kulapo. Kay si Manoy Chris TV mo hatag og pa-premyo. Naa siya gibuhat nga pabunot-bunot ko no. Basin pa di ay og sortihon si Migo Kulapo. Inko pisot ika naman ko'y nag-voice over good. Ay da relax sa diha Manoy Chris TV. Ako ay bahala ani. Agoy! Ay sus! Sa tumigo si Cox TV. May buntag na dol. Migo Kulapo, busy ka dol? Bis. Lala. Kuan magpungkuanan. Pinanggap kasi Manoy Chris TV ni Migo Kulapo mga idol. Kay ang barikos ko no wala pa'y tambal sa pagkakaroon. Medyo busy pang atong amigo. Kay ang ligid sa tricycle ipaayo. Ay da, papit na nag-chewing gum niya ko no. Unya, iyan ang gijakan ang tricycle. Kay ang ligid, iyan ang tangtangon. Wala pa na siya tools mga idol. Uy, naunsa, pasilang di malasa. Dikit-dikit na masiguro niya agad. Wala katala. Wala lagi. Oy, what did it tools Migo Kulapo dai dol? Ay, masigaran sa pangulam niya. Ikaw magulam niya, dili uli. Oy, kaway klaro. Nitagam na ngayang mga kauban mga idol. Kaya ang ilang mga tools na missing na pagkakaroon. Ipablatter na sa nila sa police station. Uy, what did tools di ay? Uy! Sa ko Uy, tools! Ni-surrender na si Migo Kulapo. Ang iya na lang kung kauban mo ayo. Oy, dili kita kainom og Kulapo ani Migo. Ay, palpak man kami ko. Wala man kay gamit eh sa kuhan di ay. Uy! Wala man di kay gamit yung sa pag-abli ni mo na. Naon kami para palit katala. Ipalit og tiki-tiki. Ipalit tiki-tiki. Ay. Pasti lang man ta sa tawhana. Pangpalit og katala gidaginot pa. Sa tiki-tiki gipalit na kuno niya. Okay raman nang mopalit og tiki-tiki Manoy Chris TV. Pero kanang naa kay gastuhan. Unya importante kay sa trabaho. Dili na sad na maayo. Mao gid unta nalulubot yo. Unya karon si Migo Kulapo lain na lang kuno iyang bultitan. Kini na lang motor kay sayon ra kay stanan. Ay sos dali ra kay niligwatan. Ni Migo Kulapo maun niya ang kinaham. Isira kay niya mga idol. Ligwatan niyang ligid kay kuhaon niyang interior. Ay nahala, kadako magisian ni mga idol. Naunsa man na siya? Ano? Di na naman daw dugtong Migo? Di na maday. Tahion. Pwede mo ko na? Minsan na na to. Naman ko yung kuhan niya. Interior, dili na brand nyo, pero kondisyon ba? Ay, kondisyon. Pila mo sa Migo? Diskarte, pila mo na. Pamratuhoy ramigo. Kaysa ako sa kwaon na. Oy! Iisip ko yun, diskarte na pumupaw. Agoy! Diskarte. Diskarte para makapay kag tiki-tiki. Parehas ka nagsukod. Oy! Parehas ka nagsukod. Basi gamay ka na. Tanawang ligid. Tanawang ligidaan. Basi magbalukot. Matako pa na yung interior. Ang may tao 280, 200. 200 by 15. Yeah, 200 by 17 mo. 225 pa na. Orang matako pa kanina yung gitao. Si Migo Kulapo mayo ka ni diskarte. Makapalit na gid siya ani og tiki-tiki. Jackpot di si Migo Kulapo ani higayuna. Kay ang interior nga ni repair niya maalin pa. O nga, gipangutan na siya. Kung pila ko nutong interior lang. Giingnan ako, 20 ra ako ipabayad niya. Tagain nag-20 boss. Ay, binuhan niya. Ay, ikaw lang. Gipaklaro ni Manoy Chris TV ang presyo mga idol. Para walay maglagot o walay mag-uol. Kasi mingon ka nga, nag-aangkag 30. Ang customer Manoy gipapresyo mga idol. Alam mo ito? Kiyara, pila may palit mo to. Doon na nga. Dili na brand new, pero likon pa na. Kung tagaan ka 100, okay ra? Kuha na amigo. Sana, kuha naman na siya. Pila man? Si Tintala ng interior. Nakabrato boss, gamay ra. Mahal man ang interior ng brand new. Pila man tanan Migo, das bulkit. 120. 120 ra, okay ra kayo boss? Okay ra ka boss? Okay ra, okay. Bantay hagdali kay naman buto sa da? Wala ka tubag si Migo Kulapo kay panahon ra kuno agdon kuno. Unya karon gibayaran ni si Migo Kulapo mga idol. Sa usa ka libo 120 ra kuhaon. Si Migo Kulapo na kuyawan man hinuon. Bukasan mo kwarta. Ay siglik ra mo masinsuin ang adto noon sa.
Oh, sisi ah. O ya karon pila ra may istorya, si Migo Kulap po ni balik na. Pila may imong gi? 120. Ah, okay. Basta gi imong gi sakto, boss? Sakto ra, boss? Kuha nga 100 man na Migo. Ano sa mga Migo? Boy, gisuikan deh bugoy tuhanan deh ay gisuikan oh. 700, 800, 900. Kinuhaan na nimo. Apa dah ni siya? Ano, ipa? Siapa kuno? Waktu 5, 7, 8, 9, 9. Oh, kana dah. Oh, sakto ra. Sakto. Okay. Dewai. Oh, ay, kuhay, Cox. Interior. Kuhay, Cox. Kuhay. Oy, naon siya. Nag-ilong maginoon sila. Sipad di kayo ni mga tawhana. Unya, katong pabunot-bunot ni Manoy Chris TV, ang atong video, porting taasan naman eh. Awat ay mahimo sa next episode na po i-upload na to. Nga ay.